Hola, mga amigos, mga amigas. How are you? How are you? Okay lang mo? Okay ra diri, no? So, kani another video for the saan mo pagplat sa Fibonacci retracement, no? Ah, tama og wala pa mo ka like ug subscribe di ay sa channel, pwede ninyo na imo-on para updated mo sa mga new videos like ing ani karon makita ninyo. So, unsa din ning Fibonacci retracement? So, ang Fibonacci retracement, tool na siya na magamit nimo sa imuhang charting para makakita ka og areas na asa pwede ang interest sa buying ug selling, no? Natay ginatawag nga Fibonacci ratios na pagplot nimo makita nimo ang percentage ratios na mga key levels, no? Like for example, ang 23.6 na 382 618, yan, 786, yan. Muna siyang mga levels na makita nato. So, unsa day pag-abot aning Fibonacci sequence. Ang Fibonacci sequence day is a series number siya, series siya sa number na i-add nimo ang current number to the left para makaproduce og new number. Let's say for example kani first number is 0, next is 1, di ba? 1 plus 0 pila? 1. So, nara. Then, 1 plus 1 equals 2. Okay? 2 plus 1, 3. 3 plus 2, 5. 5 plus 3, 8. So, ato ang i-continue. So, unsa man? 8 plus 5 is equals pila? 13. Now, 13 plus 8, pila? 21. Now, 21 plus 13, pila? 34. Kumuna siyang mga number. So, 34 na po. Ano 34 plus 21, pila? 55. 55 plus 34, pila ba 55? 89? Tama, 89. 89. And then so on. 189 plus 55. Yan, 144. 144 plus 89. Pila ba? 233. Sunod, 377, So, muna siya ang imuhang sequence, no? Sequence of number. Now, ang ratio is gikuha ang ratio nimo kanang katong gigon nato kanina 23.6, 38.2, the 61.8, 78.6 is number based sa number na imuhang ginatan-aw, i-divide nimo sa next number niya. Like for example, ang golden ratio na to is ano siya? Golden ratio 618. 618. 61.8. Yan, if i-percentage nimo, no? So, muna to ang golden ratio. So, if i-divide nimo any number, for example, i-disregard na to ning first sequence, no? Kay di man siya mag-cope up. Like, for example, mag-open the calculator. 1 divided by 1, ilan man? 100. Okay. 1 divided by 2, 0.5. So, 2 divided by 3, 6. So, wala pa siya yung ratio na to. So, and then, mayroon ka og 8 divided by 13. So, close siya sa ato ang 618. Diba? Until such time, makuha na to tong ratio. Like, for example, 13 divided by 21. Ayan. 6189. Okay, close siya sa ato ang golden pocket ratio. 1321, let's say 21 divided by 34. Yan, 618. Yeah, 618. So 21 divided by 4. Dito nag-start. Yan, para nakuha na to. And then, from your base na 21, para makuha nimo ang other ratio,
unsa tong next sa imong number na gi-divide nimo, mo imong i-divide, let's say, di ba? Nag 21 divided by 34 ka. Ang kani siya is 21 divided by 55 na po ka. So makuha nimo ang 381. So 382, di ba? I-round off nimo 382 level. Now, imo na po nimo 21 divided by 89. So pila siya? 236. Ayan, 236. No? So, ing-anaon ang pag-compute sa imuhang ratios, Fibonacci ratios, no? So, di na nato kailangan magsigig compute, no? Kay naa na siya tool nga na para sa imong chart. Sa trading view na po siya tool na ginagamit. Now, ang pangutanan na lang is unsaon nimo pag plot kay para makakuha ka og exact ratios. Actually, pwede ka mag-plot miski asa nimo gusto, pero ang mostly ginagamit siya mag-plot kung asa ang mga pivots na to or highs and then the lows na to na ginatawag. For example, let's say sa kanina chart na to. Sa kanina chart. Nag-form na siya og lower low. Tama? Before that, na siya higher high. Kung kaniyang imong basihan, kanilang gikan diri ana. Di ba? Gikan diha, wala na imong basihan. Wala makakakitaan ni kaniyo pag lower low niya, no? Kana. So always ang imong plot kung asa siya previous naggikan. Di ba? So from nakay higher lows, di ba? Higher lows and then high from previous. So i-open niyo ni imong Gann and Fibonacci tools and i-click niyo ning Fibonacci retracement, no? Alt F. So adto ka sa low, lowest point niya kana pwede. And then adto ka sa high. Ayan. No. Ang levels na asa siya pwede mag-retrace for continuation sa pattern nimo is the 382 and 618 kani or 0.5. Tuloy dili ni siya ratio pero sige apil ni siya. So 382, 0.5 and then sa 618. Kana nga level ang imuhang buying for siyempre uptrend man ta. So og mag-start ka og sa low tapos mo adto kag high, uptrend ang imong tan-aw na. So mag-start kag low, padulong high, uptrend ang imong tan-awon. And then so kani ang area of buying. Now, ma-invalidate siya if ever mag-form na siya og lower lows, di ba? Sa ato ang uptrend, mag-form siya og once mag-form siya og lower lows, ma-invalidate na siya. Now, pagpadagan nimo diri gikan sa imong diri, nag-form siya kaning previous, di ba? High, low. Ning form siya og lower low. Pwede na pug kamo plot diha og another fib for the downtrend. So mag-plot ka og from top to bottom kana. Okay? So, kana. So, pag-plot ni mo, napo kay levels of retracement niya. Example kani. Down. Wa pa man mo nakita, ana. Oh, where's your level of retracement? Sa 382, the 0.5 and 618. Now, ning continue siya og down, naa siya sa lower low, another lower low, naa siya dire. So, levels nimo is nasa 0.382. Now, since nag-form na po siya og lower low, always, pag ma-form siya og lower low, mo-adjust na ka, pangitaon nimo ang previous high. Di ba? Previous high, and then the lowest nimo. So, muna siya. So, naa na siya, ang current price is naa siya sa 0.5 nimo.
For continuation, pag ma-reach niya ang 618, pwede siya mo continue pa baba. Now, naapoy isa ka tool na ginagamit, Fibonacci extension. No, para kabalo ka og asa siya padulong. So kanisa levels nato kani atong levels no. 618. So 9580. So kita ka nakag-price 9580, 9453, which is na-hit na ni siya, no? And then the 382. So the stronger the trend kani ug diri la siya mo retrace, strong siya if sa 382, normal trend or trending if diri siya. If mulampas na siya diri, ano na siya, pwede na nato ma-invalidate. Pero not unless mo form siya og higher high, that's the invalidation of the main trend. So sa 4 hours nato ginatan-aw, muni ang ato ang trend. Pero as a whole, ug tan-awon nimo napata sa low, higher low, and higher low. So in macro perspective nato, uptrend pa ang ato ang kaninga level. Not unless mabroken yan ning 87. Then we'll continue go down na. So let's say kani. So nagplot ka diha, padulong diha. So 3 ana. Pwede ba mo gadgets diri kay mo present high. Invalidate na siya. So muna siya. So let's say mag-extension ka. Para kabalo ka asa pa siya padulong. So open ka diri. And trend-based fib extension. Okay? Then imong high, plot nimo sa imong low pod, ba? And then di ara pod yung may plot. Let's say kana. So pwede next retrace na to is kanino mga levels. 382. So ang ato ang movement ingani. Diba? Then another move. So mo plot ka another fib. Let's say the fib since Since nag-plot. Sorry. Since nag-plot ka, move ka diha. Diba? And where's your next low? Where's your next low kani? So where's your ano na pod? Retrace 382.5 an kana. So ingan na siya. So, like for example, nag-trending. Asa ka mag-plot og trending para maklaro na to atong i-drawing. Nag-trend, nag-sideways. Di ba? And then ning break out. Kita nimo nag-consolidate. No. So, mo-plot ka from the lows and to the highs. Tama? And then kabalo ka asa siya ang retracement padulong. Unsa na mga key levels. And then, let's say, i-plot na to from your retracement from your low, plot nimo to your highs. Now, unsa tong atong golden ratio ug mga key levels? Ang key levels na to is 61.8. So, pwede punta sa 3.2 and then the 0.5. So, kabalo ta, ug mo retrace ni siya, mubalik siya kana, pwede first 3.82, and then the 0.5 and the 618. Makita nimo asa nag-point ang 618. O asa ang level na 618. Kani. Dito sa atong previous resistance. 'Di ba? Ato ang previous supply zone na nahimo ng demand. 'Di ba? Sa ato ang previous resistance or dati natong supply zone, nakaroon mahimo na siyang demand for the continuation. Diba? Now, asa man siya next sunod? Asa next sunod? Asa siya next sunod? Now, that's the time you plot the trend fib. From the lower to your high,
and then extend. Oh, that's the time you target, the 382, 0.5, and the 618. Okay, now, di ba, nag-level ka dire, kani nga area, 618. Let's say, na ano po, nag-andula na po siya diha. Now, mupalat ka og resistance, kaning imuhang previous, mura siya i-move na po nimo. Favorite trace. Gikan sa imuhang low, which is kani, di ba? Kani naman atong controlling lows. Kana, sa 618, padulong na po dito sa ato ang 618. Asa siya mo retrace? Sa 618 level. Diba? 382, 0.5, and the 618. So, diya siya mo retrace. Okay? 0.5 is our key levels po. Diba? Ana. And then, it continues. So, kung saan na po datong level sa 0.5, 618, nagyapon katong atong previous. Diba? Oh. So, ingana mo plot og Fibonacci retracement, no? Mostly pod ingani siya. So, first nimo i-consider kung unsa ang trend, and then didto ka mo plot. So, og naka sa downtrend, let's say mag-drawing ta og downtrend, gikan pod sa imuhang accumulation and then breakout. Di ba? So, plot from your highs to your current lows. Asa siya mo retrace? 618. 618. 0.5 or 382. Boom. And then, continue. Asa siya pwede kutob? Fib extension. High to your low, and then the same level. Low. 618. Nara. Levels. Na. Asa siya pwede mo retrace? Move. Ana. Fib retrace. Top. 618. Wala on. Ayan. Where's the 618? Wala on natin eh. Where's your 618? Ayun. That's your retrace. And then such time mo create na siya og bang, break, touch na. So, that's the time mo create og lower lows, the same highs, lower lows, and that's the time change na pod ka og trend. Di ba? Kabalo na ka levels, naasa siya pwede. Areas na pwede magdula, no? For the selling and buying levels. Now, sa Fibonacci retracement, bonus. Dili, kuha na siya. Ano siya tawag ani? Naidali para makita nimo ang saang Fibonacci, no? So, instead na mag-plot ka, ang nakagawa po sa trading view is nag-develop sila og new tools, no? So, naag ginatawag na automatic na Fib retracement tool. So, i-search lang ninyo na diha, i-search o kabalo na mo sa saan pag-add og indicators, i-search ninyo auto Fib retracement. Ayan, og kabalo na kaana, i-search na siya and makita nimo na mo plot na siya sa imuhang automatically. Mo plot na siya automatically sa imuhang chart. No? So, i-adjust lang nimo ang mga settings niya, like pila ang iyang depth sa kalayon mo dagan para mag-search og highs and lows. Then makita nimo mo plot na siya para sa imuha. So, naamoy natun-an, no? So, if na may mga questions, comment lang, and then ayaw kalimot og subscribe, and then share. So, if moto. So, tanong mi natunan. See you sa next video. Ayaw kalimot subscribe.
Babush, babush, babush.